Ginoo, magkadoon ako.
Ngayong gabi ka natong tanan, ang Diyos maayo gayod. Kay kanunay siya nakiguban ka nato, dili gud siya mubiya o mutalikod ka nato mga kaigsoonan. Karong nga gabi mga kaigsoonan, kita magatuon sa pulong sa Ginoo na kani nga pulong sa Diyos o mensahe sa atong buhi nga Diyos. Nasayad kita na kani makahatag ka nato kadasig o makadungag sa dungag nga kusog, labi na sa atong pagpadayon, sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Diyos. Sa atong pagpadayon mga kaigsoon, mag-aampo kita. Hallelujah. Labing gamana na mo nga buhi nga Diyos, daghang salamat sa kadaugan na imong gihatag diha kanamo. Salamat Ginoo nga din ikaw kanunay nakiguban. Salamat Ginoo himayaon ka sa walay katapusan tungod sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Taliwala man sa kalisdanan, imong pagkamatinud-anon ang imong pagka-Diyos kanunay na agyud diha kanamo ug ikaw kanunay nakiguban o Diyos. Karong gabi una ugad kami maga tuon si mong pulong, nag-aampo kami nga tagaan minimog kaalam para masabta na mo Ginoo o ang mo madawat, kasing-kasing din na mo madawat ang imong mensahe o God. Lord, lamdagi ang matag-usa, imong balaang espiritu Ginoo, mo'y mag-istorya diha ka na mo. O asa man mi karon sa matagbalay na mo o sa mo ang o asa man mi Ginoo. O God, ubani kami o ikaninga pulong o sa o God, makahatag yung kadasig diha ka na mo. Himayaon ka sa walay katapusan, imo ang dungog ug himaya. In Jesus' name, amen o amen. Karong nga gabi mga kaigsoonan, kita mga hisgot may tungod sa pag magkinabuhing madinaugon. Sa tinudlo mga kaigsoonan, kitang magtotoo sa atong buhing Diyos, iya kitang gidesign na madinaugon. Kay kita nagapangalagad o nagatuo sa madinaugon nga Diyos. Amen. Pero dili na tumalikayan nga usahay, makahunaw na kita mga mapildi ta o madaog kita sa atong mga pagsulay o mga kasinatian sa atong kinabuhi. Labi na sa atong mga kapakyasan, usahay, mauna mo bira ka na to nga ma-failure kita. Sa tinuod lang, dili na to ni malikayan. Hallelujah. Pero kinahanglan na to masabtan kung unsa kita sa atong buhi na Diyos o unsa atong katungod nga iyang mga anak. Hallelujah. Sa tinod, ang pagkinabuhing madinaugon karon nga panahon, murag lisod gayon. Kay tungod sa atong sitwasyon. Nakita yung mga rason nga makahuna-huna o makakinabuhig kita mapildihon. Kay tungod sa problema, kalisod, kapitos, kasakit o sakit sa panglawas, o uban pang mga naagian o sitwasyon sa atong kinabuhi karon. Atong pagaisgutan mga igsoon, ang mga praktikal nga pamaagi para magkinabuhi kitang madinaugon. Sa adlaw-adlaw na itong pagkinabuhi, meaning sitwasyon sa itong kinabuhi karon. Mga igsoon, atong masuta na ang usa sa praktikal ng mga pangutana na mo ang rason na makahuna-huna kita nga dili kita madinaugon, mo kini, unsaon, no? Unsaon nato pag-atubang, hallelujah, unsaon nato pag-atubang ang atong problema o mga kalisdanan o kalisod sa atong kinabuhi, kana dako yun ang pangutana ng mga kaigsoonan, labi na sa atong sitwasyon karon. Unsa may angay natong buhaton, mga kaigsoonan, para magkapadayon kita magkinabuhing madinaugon. Una, kinahanglan nga andam kita. Tignota, kinahanglan nga andam kita muatubang sa atong problema. O dawato na to ang mga responsibilidad. Dira sa Juan Kapitulo 16, versikulo 33, si Ginoong Jesucristo nag-ingon, gisulti ko kining mga butanga kaninyo aron may kalinaw kamo tungod sa inyong pagtuo kanako. Pantuson kamo sa mga tao sa kalibutan apan ayaw kamo kahadlok tungod kay gidaog ko na ang gahom sa kalibutan. Amen. Hallelujah. Kana nga pulong mga igsuon, makadasig ka na ito na angay daigo ng atong buhi nga Diyos kay gidaog na ni Jesucristo ang kalibutan. Muna kita mga igsoon, naman tayo problema na may kalisod, kaya na ito matubag na ay madinaugon nga kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Kanina berskulo mga igsoon, nagahisgot diri ang atong Ginoong Jesucristo na realidad gayod ang problema o ang kalisod sa atong kinabuhi. Pero misaad siya ka na ito. Apan, yung ingon mga igsoon, nisulti siya, apan, ayaw kahadlog tungod kay gidaog ko na ang gahom
sa kalibutan. Hallelujah. Isa kang madinaugon o pagdasig ka nato nga pulong ni Jesucristo. Kung naaman kita'y problema, ato ka nang atubangon. Nga kauban ng Diyos kay tabangan kita niya. Ang atong ginong Jesucristo, gitagaan kita niya kasiguruduhan na gidaog na niya ang kalibutan. Kung ikaw o kita, magtotoo ka niya, kaya na ito madaog po ng atong mga kalisod. Kay ang Diyos na si Jesus, mutabang ka na ito. Hallelujah. Amen. Ikaduha mga igsoon nga kung angay na itong buhaton para magkinabuhi kitang madinaogon, makini, hibalui nga ang Ginoo ang tubag. Take note mga igsoon, hibalui. Atong hibaluon nga ang Ginoo ang tubag o ang Diyos makahimo sa pagdaog kanato. Amen. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 7 nagaingon mga igsoon, kami sama lang sa kulon. Kanang kulon clay jar. Nga gisudlan ni ining mahalon nga butang. Aron masayran sa mga tao nga ang gahom nga dili matupngan nga niya sa among lawas nga maluya dili gikan kanamo kundili gikan sa Diyos. Hallelujah. Nasaita mga igsoon nga ang atong kasinatian sa kalibutan, dili yun na to kaya kung wala ang Ginoo. Kaya ang Diyos, nagapadayon yun siya, mamuhat niya ka na to. Sama kita, kung sa English pa mga igsoon, pagabasahon na to ni, nga dya, sa 2 Corinthians chapter 4 verse 7, again, we know have this light shining in our hearts, but we ourselves are fragile. Fragile clay jars containing this great treasure, this makes it clear that our great power is from God. Amen. Not from ourselves. Hallelujah. Nagpamatuod kini na dili nato kaya kung wala ang tabang sa Diyos. Amen. Iya kitang tabangan para atong madaog ang kalisod sa kinabuhi. Excuse me. Kaya nato makinabuhing madinagon kay kauban nato ang Diyos. Hallelujah. Diyas sa Juan kapitulo 15 versikulo 3 nagaingon si Jesus, ako man ang punuan sa ubas ug kamo ang akong mga sanga. Ang tawo nga nagapabilin kanako ug ako diha kaniya maoy mamungag daghan. Pero kani nga statement mga igsoon ang giingon. Kay kaniya, kay kung wala ako kaninyo, wala gayud kamoy mahimo. Hallelujah. So meaning, pagbuot pasabot mga igsoon, nga kung ang Ginoo nakiguban ka na to, o kita nakiguban di kaniya, tabangan dito ta niya. O gitagaantan niya, o sa kapagdasig, kung wala siya, wala gayud tayo mabuhat. Unsa lang ta mga igsoon. So meaning, buot pasabot mga kaigsoonan, kaya na ito madaog ang kalibutan, kaya na ito madaog ang saman ang pagkalisod sa kalimbuhi, kaya ang Ginoo nakikuban ka na ito. Usa pa dyan ka, versikulo mga ginagisun, makita natin sa panultihon, kapitulo 3, versikulo 5, antod 6, nagaingon, salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, o ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaugalingong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat o tultulan kanya sa hustong dalan. So, mga igsoon, kinahanglan yun, dili yun ta magsalig lang kung unsa man atong nasabtan. Kailangan yun kita musalig sa Ginoo kay siya muhatag ka nato kaalam ug siya pod mugiya ka nato sa maayong kinabuhi labi na sa madinaogon nga kinabuhi. Ikatulo mga igsoon nga angay natong unsa atong buhaton o angay natong buhaton para magkinabuhi kitang madinaogon mo kining gitawag nga lantawa ang mga butang sama sa paglantaw sa Dios. Amen. Dili man nato malikayan na agayod maabot ang mga problema o kalisod sa atong kinabuhi. Amen. Ato kining lantaw nga naay katuyuan ngano naabot kini kanato. Naay purpose ang tanan. Diyas sa Roma kapitulo 8 versikulo 28 nagaingon, nasayod kita nga ang tanang panghitabo gibuhat sa Dios alang, take note, alang sa kaayuhan sa mga naghigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. Amen. Naipanghitabo ka na to. Ato yung lantawon nga kanina ay katuyuan ng Diyos. Tabangan ta niya na mutubo sa atong pagpangalaga diha kaniya. Kung unsa man ang atong mga pagsulay, magpabilin kitang matinud-anon sa Diyos. Amen. Og atong masabtan nga na ay katuyuan ang Diyos nga no naabot ka na to.
Mao kani Mikeson, mahimo kitang madinaogon kay tungod ang atong nasabtan na naay katuyuan ang Diyos sa tanang mga pagsulay na muabot diha kanato. Kay kini makatabang sa atong pagtubo labi na sa atong pagpangalaga diha kaniya. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Ikaw pat mga igsoon nga, unsay angay nato buhaton para magpabilin kita o magkinabuhi kitang madinaogon. Ikaw pat, mayong kini nga, tingo nga nga ang kadaogan sa imong kalisdanan. Sabon ko, tingo nga ang kadaogan sa imong mga kalisdanan. Ato yung tingoan mga igsoon. Kung wala kita yung pagtinguha ng kadaogan sa atong kalisdanan, magpabilin yung kitang pakyas o sa kapildihan. Kinahanglan na ato gayong tinguhaon ang kadaogan, taliwala sa atong kalisdanan, uban sa atong pagtuo sa atong buhing na Diyos. Kani usa ka pagdasig ng pulong sa Ginoo diya sa Deuteronomio, Kapitulo 31, versikulo 6, nagaingon, liguna ninyo ang inyong kaugalingon o pagmaisugon. Ayaw ka mong kahadlok kaniya kay ang Ginoo, ang inyong Diyos, nag-uban kaninyo, dili niya kamubyaan o pasagdan. Amen. Kalami, no? I will never leave you nor forsake you. Hallelujah. Kini usa sa kasiguruhan o kasiguruhan nga gihatag sa Diyos na saad ka nato o nasayod kita ang saad sa Diyos dili gayod mapakyas. Amen. Hallelujah. Ang ikalima mga igsoon nga unsay angay to buhaton para makinabuhi kitang madinaogon mao kining magmaya kita o magpasalamat sa hingpit nato nga kadaogan. Kadaogan kay kinsa kay Satanas o sa kaaway pinaagi kang Kristo. Acknowledge absolute victory over Satan through Christ. Ato yun ang ilahon mga igsoon nga o magpasalamat gyud ta nga magbayag yun nga pildi na nato ang daotan mo si Satanas. Hallelujah. Nga napildi na to siya pinaagi kay Hesus Kristo. Kani naipagdasig ka na to nga versikulos diya sa Filipos Kapitulo 4 versikulo 13 nagingon, mahimo ko ang pagatubang sa bisan unsa nga kahimtang pinaagi sa tabang ni Kristo nga nagaligon ka na to. Amen. Hallelujah. Usapad yun sa unang Juan, Kapitulo 3, versikulo 8, nagaingon, apan ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, iha ni Satanas. Kay si Satanas, nagpakasala, sukad pa sa sinugdanan. Tungod ni Ana, naghatag yung solusyon ng Ginoo, no? Tungod ni Ana, ang anak sa Diyos, mao si Jesus, miani dini aron sa pagguba sa binuhatan ni Satanas. Gabi ang atong Ginoong Hesus Kristo, nangita na Diyos siya pamaagi nga mapildig yun o makinabuhi tag niya dinaogon o pildihon niya ang mga buhat sa daotan, labi na ang buhat ni Taning. Hallelujah. Gidaog na ni Jesus ang mga buhat sa daotan. Amen. Busa kita na magtotoo kaniya, dili na taangay na magpailad o magpailalom sa daotan kay giluwas na kita ni Ginoong Hesus Kristo. Kung tintalon man kita, dili din ito malikain, tintalon man kita ni Satanas, ato dahil yung hinginlan, pinaagi sa ngalan ni Hesus Kristo. Amen. In the name of Jesus, I speak Jesus. Kaya ano mga igsoon, kay iyang ngalan, may gahom na umunamu pildi sa buhat sa daotan. Usabon ko, ang ngalan ni Hesus Kristo na ay gahom na mupildi sa daotan. Amen. Diyas sa Juan Kapitulo 4, versikulo 4, nagaingon, o John, 1 John 4:4 said, you, their children, are from God and have overcome them because the one who is in you, take note, the one who is in you is greater than the one who is in the world. Amen! Hallelujah! Mas labing dako pa, mas labing gamhanan ang atong Ginoo kaysa katong kinsa anaa sa kalibutan na mao. Ang hari sa kalibutan na mao ang atong kalaban na si Taning. Hallelujah. Sa kaunom mga igsoon, nga unsay angay natong buhaton para magkinabuhing madinaogon mao kini, atong isulti o ideklara. Take note mga igsoon na, atong isulti o ideklara
ang pulong sa Dios atubangan sa atong mga sirkumstansya o unsa man ang atong kahimtang. O sa atong mga kahimtang. Diri sa Matthew kapitulo 7 bersikulo 24 o sa 25 kani usa ka pasumbingay ni Hesus Kristo kung once magkinabuhi kita sa iyang pulong. Katong naay wise builder o foolish builder. Ingon diri sa Matthew kapitulo 7 24 gaingon. Si Ginoong Hesus nagasulti, pusa bisan kinsa nga nagapaminaw o nagatuman sa akong mga pagtulunan, sama siya sa taong maalam o maalamon nga nagpatukod sa iyang balay diha sa pundasyon nga bato. Bisag muulan o kusog o mubaha o kusukusuhon man o kusukusuhon sa kusog nga hangin ang iyang balay, dili kani maguba. Tungod kay gipatukod kini diha sa malig-on nga pundasyon. Hallelujah. Gingon ni Hesus nga ang maalamon nga tawo nga nagtukod sa iyang balay sa bato mao ang litrato sa mga nakadungog sa iyang pulong ug nagsunod niini, nag-obey sa pulong sa tumboy nga Dios. Ang pulong nagatukod og konkreto sa sulod sa atong kinabuhi. Ang katong pulong sa atong buhi nga Dios ni nagtukod siya uni nagpundasyon nga usa ka konkreto sa atong kinabuhi aron bisan unsa man ang moabot ng mga pagsulay sa atong kinabuhi, mubarog og makabarog kita nga lig-on. Hallelujah. Usa sa rason nga nang madinaogon kita tungod kay nagkinabuhi kita sa pulong sa Dios. Hallelujah. Sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 23 nagaingon, magmahugtanon kita sa atong paglaom o dili kita magduwa-duha tungod kay ang Dios nga nagsaad masaligan gayod sa pagtuman sa iyang mga saad kanato. Ang iyang saad kanato mga ison kabalo ta og nasayod ta, dili kita niya talikdan o pasagdan. Hallelujah. Sa kaipitog mga igsoon nga unsay angay na tubaton para magkinabuhi kitang madinaogon mao kani dayga ang Ginoo sa tanang sitwasyon. Praise God, no? Sa tanan in every situation in our life. Hallelujah. Sa Salmo kapitulo 34 bersikulo 1 nagaingon, daygon ko sa kanunay ang Ginoo, dili ako mahunong sa pagdayig kaniya. Ang salmista mga igso nagapadayag nga sa tanang sitwasyon sa iyang kinabuhi o sa ato gayong kinabuhi, ato gayong daygon ang Dios. Taliwala man sa atong kalisdanan, magpadayon kita sa pagdayig sa Ginoo. Usay ato ba yung mapansin, no? Ato yung mapansin nato sa taong kanunay nagadayig sa Ginoo. Ato yung mabantayan, ato yung makita sa iya. Ang iyang kinabuhi kay malipayon ug malinawon sa pagpuyo, no? Kanang iyang noong peaceful kaayo, joyful kay kang ano man, kana nga klase nga tao na ikadaugan sa kasing-kasing kay kanunay siya nagadayig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Amen. Sama usab ila Apostol Pablo og kay Silas, diya sa makita nato sa Buhat kapitulo 16 hangtod sa 40. Atong mabasa diha na ang duha ka mga alagad sa atong buhi nga Dios gipriso sa pasangil nga nagatudlo sila og kontra sa mga kasuguan sa Romano. Maitungod ni ana gitabangan sila kulata mga igluya, no, gitkulata ni agi sila paglutos og gipriso pa gyud, gikulata pa, gilutos pa og gipriso pa gyud. Og ang mga leader atong panahon gimanduan pa gyud ang mga guardya na bantayan sila pag-ayo. Bantayan pa gyud pag-ayo og kadinahan pa gyud kaluoy, no, og sa pinakasulok-sulukan pa gyud sila gibutang. Dira sa bersikulo 24 atong makita diya na nagaingon, busa gisulod sila sa guardya dito gayud sa kinasookan nga silda o gigapos ang ilang mga tiil. Mga ison, dili ilalim ang ilang nagian. Makaingon kita, grabe gayud ilang mga nagian. Nagian nga kalisod o kasakit. Pero unsa ilang balos? Atong makita diya sa Buhat kapitulo 16 versikulo 25, mao kini ilang balos mga ison. Atong mabasa diya, pagkatungang gabi na, nagampo si Pablo o si Silas.
ug nagkantag mga pagdayig sa Dios. Naminaw kanila ang kaoban nilang mga priso. Taliwala sa kalisdanan ug sama sa ug sa mga kahimtang ni Pablo ni Silas, nidayig sila sa Dios. Ug unsay naitabo? Patayunon tug baso gikan sa 26 hangtod sa 32 sa ato makita. Unya sa kalit milinog ug kusog ug nauyog ang prisuhan. Nangaabli ang mga pultahan sa prisuhan ug nangatangtang ang mga kadina sa tanang mga priso. Nakamata ang gwardiya ug pagkakita niya nga abli ang mga pultahan sa prisuhan, sa iyang unahuna na nakaikyas na ang mga priso. Busa gihulbot niya ang iyang espada aron magpakamatay. Apan misinggit si Pablo, ayaw pagpakamatay. Ani ara kaming tanan dini sa sulod. Nagpakuha og suga ang gwardiya og nagdali-dali siyang sulod dito og niluhod sa atubangan nila Pablo og Silas nga nagkakurug. Unya gidala nila niya si Silas og si Pablo sa gawas og gipangutana, unsa man ang angay unsa man ang akong himuon aron maluwas? Mitubag si Pablo, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo og maluwas ka og ang imong panimalay. Unya gitudlo nila ni Pablo ang pulong sa Dios kaniya og sa tanang mga miyembro sa iyang paminimalay. Niadto gayong gabi una, giugasan sa gwardiya ilang mga samad og nagpabautismo siya dayon apil ang tibok niyang mga panimalay. Pagkahuman gidala siya niya sila si Pablo sa iyang balay og gipakaon. Ang gwardiya og ang iyang panimalay nalipay gayod nga maoy o na o nga may pagtuo na sila sa Dios. Kato mga eksyon, usa ka ehemplo o example nga taliwala sa kalisdanan, sa atubangan sa kalisdanan, atubangan sa tong problema, sa kalisod, mudahi kita sa tong buhi nga Dios. Mga eksyon, taliwala sa atong mga kalisdanan, sa atong pagdayeg sa tong buhi nga Dios, malipay gayud ang Ginoo. Kay nagasalig gyud kita diha kaniya. O pinaagi ni ana kita mahimong madinaugon. O unsa pa gyud, mahimo pud kitang panalangin para sa uban kay ilang makita sa ato o sa imo o sa atong kinabuhi ang tinuod nga kadaugan kay taliwala sa mga kalisod o problema nagaday kita sa buhi nga Dios. Hallelujah. Mga eksyon, sa pagkinabuhing madinaugon, dili kini usa ka kaugalingong pagkigdisog o kontra sa atong problema o kalisod. Kini sa pagsalig o dependent sa gahom sa balaang espiritu. Amen. Musalig kita sa gahom sa balaang espiritu, sa Holy Spirit o gahom sa atong buhi nga Dios. Usabon ko unsa man ang angay natong buhaton para magmadinaugon kita. Una, kinahanglan nga mag-andam kita matubang sa atong problema o dawato na to ang mga responsibilidad. Ikaduha, hibalui nga ang Ginoo ang tubag o nga ang Dios makahimo sa pagdaog ka nato. Ikatulo, lantawa ang mga butang sama sa paglantaw sa Dios. Ikaapat, tingunga ang kadaogan sa imong kalisdanan. Ikalima, magmaya kita o magpasalamat sa hingpit nato nga kadaogan. Kay Satanas, pinaagi kang Kristo. Atong isulti o ang ikaunom, atong isulti o ideklara ang pulong sa Dios at tubangan sa atong kahimtang o sa atong kalisdanan. Ang katapusan, daiga ang Ginoo sa tanang sitwasyon. Amen. Hallelujah. Sa akong pagtapos, maigsoon atong pagkabasaho ng Roma Kapitulo 8, versikulo 35, hantod sa 39, nagaingon, walay makapahimulag ka nato gikan sa gugma sa Dios. Bisag makasinati pakita og mga pag-antos, kalisod, paglutos, kagutom, kakabos, katalagman og bisan pag kamatayon. Masiguro nato nga gihigugma gihapon kita ni Kristo. Ang kasulatan nagaingon, tungod sa mga sa among pagtuo kanimo, ana kami kanunay sa kakuyaw sa kamatayon. Sama kami sa mga karnero nga ihawunon. Apan bisag mao kini ang atong kahimtang, masagubang nato kini pinaagi sa tabang ni Kristo nga nagahigugma diha kanato. Kay nasiguro ko gayod nga walay makahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Amen.
nga gipakita niya pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Bisan pa ang kinabuhi dinhi o ang kamatayon o ang anghel o ang demonyo, ang mga panghitabo karon o ang mahitabo sa umaabot. Ang mga may gahom, ang may mga gahom, ang may anaa sa ibaba o sa ilalom sa kalibutan o bisag unsa pa ang mga binuhat sa Dios, dili makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Amen. Hallelujah. Mga igsoon, pinaagi sa gugma sa Dios, mahimo kitang madinaugon. Hallelujah. Mga igsoon, padayon kita sa pagpangalagad sa Ginoo. Padayon kita magkinabuhing madinaugon nga kauban ang Dios. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Simbahon siya sa walay katapusan. Kaysa ang atong buhi nga Dios nga madinaugon o kita pod mga kaigsoonan sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, madinaugon kita. Hallelujah. Magampo kita. Hallelujah. Hallelujah, O Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan, imo ang dungog ug himaya. Simbahon ka, daygon ang ngalan mo. Kisigon pa si mong pulong, Ginoo, kung wala ka, wala jud kami. Salamat, Ginoo, nga kitagaan mi kinimog kasiguraduhan, nga din, Lord, ikaw kanunay nakikuban niya ka na mo. Imo kaming design nga madinaugon, kay maugyod ka na ugal ang imong gusto sa mong kinabuhi. Salamat, Ginoo, sa mong pulong na nadungog karong gabi una, ang katong nga pulong ugad nakahatag ka na mong pagdasig na makapadayon din mi mga laga diha kanimo taliwala sa kalisdanan o problema o kalisod sa mong kinabuhi. Unsa man among sitwasyon. Nasayod kami nga andam yun kamo tabang. Tabangan minimo, ligunon minimo. O imo kaming ipataas, Ginoo, taliwala sa mga pagsulay sa mong kinabuhi. Mamuhat yun ka, Ginoo, sa mong kinabuhi ugan. Giyahan minimo o tagaan minimo kaalam o sao na mo pagkatubang sa among mga problema, labi na sa kalisdanan sa kinabuhi. Yes, tinuod man, muabot, dili na mo may kabantay, Ginoo, nga muabot lang kalit sa mong kinabuhi ang mga kalisod. Labi na ning problema. Pero nasayod kami, dili minimo pasagdan o biyaan o gubanan minimo sa pakigbisog sa mga butang nga din mo ay makahasol sa mong pagpangalaga diha kanimo. Again, Lord, pinaagi si mong ngalan, nagatuog yun mi na naigahom imong ngalan sa pag-ayo, naigahom Ginoo sa pag-ligon o God sa mong kinabuhi. Mas kausap o God, kami Lord, nagaampo labi na sa mong kaubanan ng mga ibalatian, ang pipila kanila o Diyos na sa hospital. Among ginaampo Ginoo, among silang ginaisa diha kanimo. Nagasali kami, pinaagi si mong ngalan, maulian gayod sila. Salamat Ginoo sa daghan, sa panalangin na muna dawat niya kanimo. Salamat o God, kay dili man nimo pasagdan. Kausap, himayaon ka, simbahon ka, o dalaygon ka, sa walay katapusan. In Jesus' name, Amen. Okay. Hallelujah. Ang Diyos, maayo, o ang Ginoo, magkapanalangin ka natin. May gabi.